May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong tadlakoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikakawag usa nga Domingo sa ordinaryong panahon. Agosto 28, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagkutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan nga maalamon nga sulugoon kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niya itong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman nini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan apan kung siya daotang sulugoon muingon siya sa iyang kaugalingon dugay pang muuli ang akong agalon ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon niya atong sulugoon mahibalik usa niya ana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui ug tagod-tagoron siya sa agalon ug pahiagumon siya sa ginangatan sa mga tigpakaron ingnon didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Karon Agosto 28, adlaw Huwebes 2025. Karon gisaulog nato ang paghandom ni Saint Augustine, isa ka bishop and doctor of the church. Saint Augustine in the year 430, born in Tagaste, North Africa. After a dissolute life, he received baptism at age 33 from Saint Ambrose. And sa dili madugay, sa dili wala damhang panghitabo na kani si Saint Augustine was elected as Bishop of Hippo human sa iyang conversion. Combated Manichaeans, the Donatists and Pelagius, mga gitawag natin sila o kana bitawng non-believer of Jesus mo, kana bitawng gitawag nato na mga sayop nga pagtulunan na about ni Jesus. Then most noted for the Confessions and the City of God, over 500 homilies are extant. Considered as founder of monastic life in the West, his rule is observed by some of 150 religious communities today, and one of the four great doctors in the Latin churches called the Doctor of Grace. Mao na karon nga naatay mga Dominican Augustinian fathers o mga friars diya sa Manila, diya sa Intramuros, diya sa Manila province o diya pud usab sa Cebu province, diya sa Cebu nga mo nagdumala sa Santo Niño. So kaning mga Augustinian friars nato na mga kaigsuonan, dako kani sila og kanang nahimuong kabahin sa kasaysayan sa pagtuo natong mga Pilipino diri sa Pilipinas. So kagahapon nasayod kita nga gisaulog pud nato ang maghandom ang si Santa Monica, ang inahan ni St. Augustine. Mao nga dako kay ni siya og ganang koneksyon mga igsuon tungod kinasayod kita nga sa walay pag-undang o walay
kakapoy ug walay puas kapag ampo na siyang inahan, mo'y hinungdan sa conversion sa iyang anak na si Saint Augustine, nga human siya nangita og total sense of happiness, satisfaction diri sa kalibutan. Iyahang nakaplagan og iyahang na sinati nga dili gyud makahatag og tinuod nga kalipay ang kalibutan. Mao nga miingon si Saint Augustine, my life is restless until I find rest in you, my God. Abot pasabot nga kani bitang the world can only give us temporal happiness. Kaning temporal happiness na gikahatag sa kalibutan, kanang panandalian lang kalipay, which is after that naagya po tayo mga inner longing for something nga dili bitaw kayang ihatag sa kalibutan ang total sense of satisfaction and contentment. Mao na nga ang tao gani nga walay Ginoo, magpabilin gyud siyang restless, magpabilin gyud siyang matawag nato nga walay kahupayan, o which is very matawag nato nga konektado kayo sa atong ebanghelyo karon mga igsoon ni Kristo. Kay ngano man, kay kita gipinumduman nga isip mga tinun-an nga ang pagbantay kita o kay wala kita masayod sa adlaw kung gano sa amo anhi ang Ginoo. We know that we are just pilgrims in this world. Nasayod kita nga kita mga naglawig lamang aning kalibutana. But even though we are just temporary pilgrims, mga isip mga tao nga naglawig padulong sa tuang final destination, anang natay mga gusto pod nga makabot aning kalibutana. Pero did you notice na ang usa ka isda kung kwaon nimo sa iyahang natural habitat nga mao ang tubig, magpabiling restless. Exactly, inana po kitang mga tao. Kitang mga tao, our natural habitat, we are bound for heaven. Until such time nga dili pa ta mobiya aning kalibutan, we always experience restlessness. Tungod kay ang kalibutan, we are in the world, but we are not for the world. Nata ning kalibutan pero dili ta para aning kalibutan. All of us are bound for heaven. Mao na nga bisan pa unsaon nato nga pagpangita o kanang kalipay o kanang satisfaction aning kalibutan, dili gyud na kayang ihatag aning kalibutan. It is dako kay natong sayop kung ang eternal happiness atong gipangita, ang kanang gitawag nato og satisfaction and contentment atong pangita kon aning kalibutan na kadili gyud na niya kayang ihatag. Because this world is just a temporary, it's just may limitasyon na mao pod na ang happiness o kaniyang kalipay na mahatag is only temporary o kana ang napoy limitation, dili po niya mahatag ang total satisfaction na ikahatag niya. Mao na nga mintras nata ning kalibutan hinawat po unta nga dili kita magpabiling magpakaon sa sistema aning kalibutan. Magtukaw kita, mahimo kitang maigmat sa pagbalik sa ato ang agalon. Na mao usahay man gud nakalimutan nga dili ta para aning kalibutan. So we invest too much to this world. Sobraan kaya tong pag-invest aning kalibutan ba. Nakalimutan na human as we are composed both body and soul nga atong gi-investan og ayo nga ato arang nawasnon nga kalipay. Nakalimot kita og invest usab sa ato ang espirituhanong kinabuhi nga mo'y moatubang sa tong Ginoo sa umaabot og sa insaktong takna og panahon. Hinaot mo untak nga magigsoon ko ni Kristo nga mintras buhi pa ta nagpadayon to sa tong kalibutan ng panaw, dili ato kalibtan nga kani ato ang mga gipangbuhat aning kalibutan nga nang dili bitaw ni siya mao'y ato ang matawag nato nga posibleng mahimong kinabuhi na pud sa life after death. Dapat we should always be mindful enough na kung kani ato ang the way we act, the way we judge, the way we relate with other people, na nakapasar bata sa standard, nakapasar bata sa gitawag nato o kanang kung
unsa po ang mga gipangayo sa Ginoo aron kita makasulod sa gingharian na iyang gisaad para kanatong tanan. Kay makasubo kayo pamanandungon nga kung kaniyang kinabuya nga human kita pagahukman, igo na lang ta kita nga maghilak ug magkagot sa tong mga ngipon tungod kay wala man ta kapasar kung unsa ang standard sa Dios para kita makasulod sa iyang gingharian na giandam para kanatong tanan. Mao na nga ato gyud na siyang ibutang sa tong patakan mga igsoon nga dili kita magpalabi og kana bitaw og buhat og mga butang aning kalibutana nga mao'y makapaguyod kanato maka pull down nato padulong sa impierno. Kung naa kay mga binuhatan karon nga murag mo'y nahimong hindrance nimo nga masuod ka sa Dios, check it out. Kindly mangita kang pamaagi nga unsa man yung mga butanga mo ay nakahatag kanimo og kanang babag na mapaduol ka ngadto kaniya. Ug mao hinungdan noon nga dili ka makapangandam sa pagpaabot, dili ka makapangandam sa pagbalik sa ato ang agalon. Kay lisod kayo mga igsoon nga we will be kana bitong clouded, will be kana bitong mabutaan kita kung unsa ang mga dapat buhaton kay tungod kay kita naman gud nagsalig na ta kung unsa ang naa sa tong atubangan mao na lang na dayon. Mao na nga bitaw katong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon dayon kana bitaw makaingon kita nga naay tay mga gipiyal sa tuwa ba. Nabot pasabot, we are just a mere steward in this world. Mga piniyalan lamang kita. There are many forms kung unsa pud ang gipiyal sa tuwa. Kung ang uban gipiyal sila sila ang mga tao, dapat gipiyal sa tuwa ang kinayahan, kani mga wealth, and health, or kani kung sa maning naa sa imo karon nga makaingon ka nga mo'y naa sa mo daghan dili ta magunhuna nga daghan ka aning mga butang, daghan ka aning mga kalibutanon nga mga accumulation. Ako nagatuo ko na gitugutan ni nga kita maka-acquire ani tungod kay ang Ginoo nasayod sa atong kasing-kasing unahuna that we can also uplift and we can help others in our capacity kung sa atong piling matabang adto kanila. So isip mga piniyalan, dili kita mo tagiya, gipahunam lamang kita o we will be accountable sa umaabot nga panahon kung kita nakatabang ba ngadto sa uban. So mao gyud ni ato adjong angay timan-an maigsoon no isip mga piniyalan nga dili nato hunaon nga kita gitag iya ani. Mao na nga kung ikaw ibutang sa una nga ikaw mo tag-iya, so imuhada yung isipon ng uban nga dako sila putang kabubuton the moment you help them, the moment you do something good to them. No. Isip mga piniyalan, it is our duty and obligation and it is our task to help them, to uplift and to nga mutaas mo lang yung moral ba nga mahimo po silang kanang tao nga nagkinabuhi aning kalibutana nga naabitaw sila po kanang gikuptan nga dignidad kay ngano man kay dili man ni tungod it is not about us, it is not about them, but it is all about the grace of God. Mao lang nga kani bitong mga gipiyal sa Ginoo kanato grasya man ni sa Dios nga angay po nato nga gamiton o ipaambit sa uban in a very sa nindot o usay angay nga pamaagi. So mao na maigsoon ko na ni Kristo kung ikaw is nasayod ka nga piniyalan lang ka aning kalibutan wala kay karapatan nga mahimong hamugiro, wala kay karapatan nga ikaw nga mo ipataas mo imong kaglingon kay sa uban o wala kay karapatan nga mahimo nga daog-daogan sa uban kay tungod kay abi kay ikaw mo gipiyalan ikaw na dayon ay karapatan nga musugo i-take advantage nimo unsa ang mga perks and privileges dayon imo na i-secure kung unsa ang naa nimo. Yes, posible na nga may tabo inana. Pero hopefully at the end of the day, let us be mindful enough nga
kining tanan nga naa nato karon na mga pribilehiyo dili nato ni siya abusaran. Kay nga naman, kay kung imo man gud siya abusaran man gud, nga mudako ang imong ulo nga nang wutang unhuna nimo nga kung dili tungod nako dili ni mainani ni may kaning simbahana kaning dili ni mainani ang kaning ato ang katilingban or whatever nga naa ni imong nindot kinabuhat ngadto sa uban, mahimo kang hambugiro o dantaw nimo sa imong kaugalingon nga ikaw ra gyud mo'y nakabuhat og maayo, amo ni hinungdan nga lantaw nimo sa uban wala na gyud nabuhat nga maayo, ikaw ra gyud mo'y naay nabuhat nga maayo, which is not good anymore. Hopefully, my dear brothers and sisters, isip mga pinigalan sa Ginoo, we are humble enough nga, yes, by all means, may muhat ta og matarong, may muhat ta og say angay, pero dili mo ta ingon bitaw nga tungod ra gyud nato na atay na buhat nga matarong ug maangay. Kundi we should humble enough to admit nga kaning mga tao nga ato ang mga gipagtabangan, kaning mga tao nga minduol kanato, minduol ni sila tungod kay nasa pagsalig nato. We establish good relationship with them, we establish good rapport with them, and hopefully kaning mga tawhana dili po nato abusuhon ang ilang pagkamaayong tao tungod kay kita man nga porket na sila mga pabor nga gipangayo nato na how much more kita pod makapangayo mo punta og favor og kanang pabor ngadto kanila kung unsa pod lang pining mabuhat para sa gingharian na gipahulam og gipiyal para kanatong tanan. Hopefully mga igsoon ko na ni Kristo nga kita mga naa sa person in authority, mga person nga naay mga katungdanan aning kalibot sa either in a particular office or in a particular na lugar o particular nga sitwasyon or circumstance, dili na naon nga kita naataan nga sitwasyon tungod kay we deserve it. Usahay kita bitaw mohangya kita nga ihatag uta niya ni na example kung ako naning kamot ko mga pare giambo ginato nga masana mapare gid ta, hopefully kani po human gihatag sa Dios ang maong imong gipangayo dili ta mahimong manghamugiro, dili kita mahimong self entitled jud kundi magpabilin tang grounded nga ano naaman ning mga butana tungod kay kita nga naning kapot o gusto nga mangalagad sa katawhan o makahatag kanila og nindot nga serbisyo. Una nga usahay man gud makalimutan nga kani ako ang pagapare mao ni by sa kuaning effort gyud ako agin ning gihaguan, yes tinuod man ikaw man bugtong rason nga imong nakuha, pero di po nato kalimtan nga tungod sa grasya ug panalangin sa Ginoo kita nakasinati og mga perseverance, endurance and commitment. Mao na nga dili lang tataman nga nakatun sa kinabuhi ni Saint Augustine nga sa dihang human niya nga nakatunan ang realidad sa kinabuhi mapapusadon po niyang giangkon na siya dili makatagamtam ang tinuod nga kalipay kundi ang Dios lamang mo makahatag ni ini sa iyaha. So kana lang maigsoon ko na ni Kristo ako ang pagtimbaya sunod semana diha September 1 uban sa to ang mga higala diya sa Manila nga inaot punta nga iampo ko ninyo from our Sinjin visa nga everything will be okay. Dayon sa ato ang usab mga higala nga kanunay mga nag-ampo nagtabang kanato. Daghang salamat kaninyo. Og sa tanan natong mga naminaw karon diha sa ilang ang nakoy nadunggan one time nga nagabackline ni Father Jeffrey dahil diya sa Malaubang dapit. Naminaw sila sa pamalandong during sa time to the bishop kagahapon. So daghang salamat usab diya sa Malaubang, Tinago, sa tanang mga lugar kung asa man mo kad naminaw karon daghang salamat sa inyong pagsuporta nga sa amo ang sa among kapasidad pod nga mohatag ni og pamalandong nga magamit nato pod sa atong adlaw-adlaw na pagkinabuhi ani kalibutan. So mga igsoon, dinila kong kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos ang gayon nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Pulahan ng tao nga naningkamot, nga nagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanong-daplin sa sapa, kansang ang dahon, dili gayod malaya. Og timpo sa ting bunga, muhatag siyang maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og ipamalandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan na mao'y magdala ka nato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Mga igsoon, ugma na usab, uban sa pangama sa itong mahal nga birhen na si Santa Maria, natong gitawag din sa misamis noon nga birhen sa kuta.
Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.